Grabe kumapay ka itu siya ka. Katakap ko na ginibra. Taruh wanita po kita. Saja paugitan to. May buwigan lagi. So yo, good morning. At makapupugi-pugi kami man ako si Pres. Wow. Invite kami pangata kami sa graduation sa madrasa. So hindi malahan daerah na pagtanok ma. Begitu. Sangat apa? Gigi pangaptiin ng mga wata. Lagi dia. Din ka na peso pagi kanu na mga kuana. Cake. Ay kata ya tiba. Masyaallah. Ini sana rin na pipe ni mabuli na ni. Aduh di ini ditaro ka. Inin beta ko ya gani ako. Kibipe. Oh napila ka naman. Kagino si kanu. Oh turo ka no pila raw. Lagi sa ko pila ni wag yang air ka na ni pila. Masyaallah. So, tunga na kadi maguntong solok siguro lagi din na mga tayo na pag-graduate sa madrasa. Ano kanong pipilari? Lagi. Eh, sisang anong sana? O, final. Kalamani, mga kalamani, oh! Lengan line, form your line. Ama masa pahod. Tunay na di ka nusubot sa Arabic. English bisa ya sebutan niyo. Upay kano. Asya kaya may ore. Paga nga kami yalangan. Dalam baon. Gimana enjoy ro lagi nga pagura-dulan. Gina ni puta. Mana nih kaduit na ay nataktan no. Eh di ka na yan ang pagidang kap kailapan ako. Kawan mana na? Amin niya kaya pakapasar kaya niya kibipi nakatay akya taluang aming apman. So yo, ito. Ya overloaded yan nakatayap man kaya ikatang aming mga ikaduin niya nata kami. At siya kanya si Abdul Wadud si Sohaila matang kun ngata non de panay tegu jadi menah teloron oke mga tula diyan ani mga to agi pa mo wow masyaallah kata ya Helen yung mga rin niyo inusano na pa po mga dini sa mga watayo di niyo sa sayana na kapag eskwela bu ne dini pa po mga din pa po tino ni malagi to penal na meron man eh gumalaya kasi akin niya KBP bata. Biya ko sugu-sugu niya na sa bugas. Mas kanin ada kan takin uba kagi pagunuter kami ya punatak kami nakatay papay-pay la meron man lagi mga spaghetti ada mga kikon. Masyaallah na. Peniyo pa nagyong tuwa talukata. Oh, bye. Assalamualaikum. Saka lagi picture ya gini Mr. Jaka, dia akal ngambil niya gini. Besar ko ni miyang usiat. Saka unin niyang usiat. Saka natin den yang kana 1,000 niya hati na kuan. Kaya lang ko. Baka bigay ko sa bayan. Si Bisya kay may graduate. Ay day, na ulama, may tao ulama. Baka di kami niyo dia matang adin niya. Yeso akan ni Masih mana itu loh ada. Udah kantor kan. Luar ya sul pianikatan. Suara si warna ini. Suara kan. Yo pa ginawa. Si warna ini. Auto talo penagi nga gumira duit siya. Sama no to na kete na tano talo 2 is aduh. Itu din bisa kumada kan la. Grabe kumapay ka itu siya ka. Katakap ko na ginibra. Aduh, dia ke sobi ko ya po.
Iya. Gina na ko tong namahan. Dia sebutan dia po. Nanti ako masih. Ay saudara. Miyaga gitu man siya po. Ako si Barrio. Oh, magagit ka lang. Oo. Nailangan. Kaya problema na inawa ni siya po. Miya ko na kaya ka di. So, siya mo kita man lagi ang akwatan mo Miya ka mapagyaw ako sa pidigap. Di ko pa kabila, di ko pa ginawa. Kataya pinasiwakan na. Oto. Take out bin, namata miya po. Kataya alam ba kami na yung pasasan. Alam, miyaro. Miyaro. Mana ke, abagi na. Kataya, may sukatan. So, bye.